ang Ebanghelyo karon adlaw nagisgot ning sambingay nga magbasa lamang sa Ebanghelyo ni San Lucas may tungod sa dato ug ni Lazaro. Sa katapusan sa sambingay may gisulti si ang dato nga murabag logical, murabag mas maayo nga buhaton sa Dios kanang adunay mabanhaw o adunay mabalik gikan sa langit o gikan sa impierno o gikan sa purgatorio aron mag-warning nato, siguro mas katuuhan na, no? Kay sa mga wali, sa mga pari, sa mga tambag o maymay sa uban, kaysa matawag na itong testimony sa mga tao nga gikan nga namatay o mubalik aron pagsulti ka nato ni mabutang nga wala kitay kasinatian. Apan may gisulti si Jesus, no? Ug mao kini ang estratehiya sa Ginoo. Kung dili sila mamati atuwa didto si Moises o si Abraham nga magpasidaan kanila. Apan kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili kayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. Napasabot may Kristo nga ang pamaagi sa Dios aron iyang ipaabot kanato ang iyang mensahe sa pagbago sa kinabuhi, pagbiya sa sala, paghimo sa mga bertudes, mao gayud ang pinaagi sa mga propeta o ni Moises. Napasabot pinagi sa mga ministro ngayang gipadala aron pag may kanato, pagtambag kanato, pagwarning kanato, may tungod sa umaabot nga realidad human kita mamatay. O kini mao ang langit o ang impierno. Pinanakhigayon, gitan makagduog din apan siguro dili pagyud nato atakan og importansya. Wala pa jud siguro na maka hinuklog ang atong konsensya kay gibalik-balik naman kini pagsulti. Apan bisan pa niya na mo Hesus Kristo ni panahon sa Kwaresima nga ato gid patalinghugan ang pulong sa Dios, nga ato gid seryosohon ang iyang mensahe, kay ang iyang mensahe is a question of life and death, of salvation and damnation. O kinahanglan gayon nga atong seryosohon ang pagpaminaw, pagpatalinghog ug pagtuman sa iyang mensahe. Unsa may mensahe sa Dios nga ipaabot ka nato nga aniya karon na nimba o kitang tanan nga iyang katawhan. Mao kini sa nung pagbasa nga kinahanglan di ay mosalig lamang kita sa Dios o dili sa tao, dili sa mabutang nga kalibutanon o tawhanon. Matod pa sa Ginoo pinagi ni propeta Jeremias, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. No? O bingon siya, apan padalingan ko ang tao nga mosalig kanako. Tungod niini, atong ibalik-balik pagkanta sa Salmo Responsorio, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kung atong ibutang ang atong pagsalig o paglaom sa Ginoo, bulahan kita. Kay kinsa man mas maayo, mas gamhanan, mas maalamon o mas mahigugmaon kaysa Dios. Bosa diha unta gayud lamang ang atong pagsalig, ang atong paglaom ibutang. Apan mao lagi kay sa Ginoo nagkinahanglan ka lang og pagtuo, no? An act of faith sa mabutang nga tawhanon, mga butang kalibutanon o sa mga tao naara makit-an, mahikap, madawat siguro dayon. Apan sa Ginoo, it takes a lot of faith, of surrendering. O mao ni mga Hesus Kristo nga siguro di kaayo ta ganahan. Kay we want
immediate effect. No? Kung ikaw na kinahanglan kwarta, asan ka magudangop? Huh? Kung ikaw na kinahanglan o mga pinahanglan sa adlaw-adlaw kinabuhi, asa makamudagop? Mao na. May Kristo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. O kini, adunay panag-ingnan nga gihatag ang Ebanghelyo nato. O sa kastorya, pagtulunan ni Jesus nga ginamit ang usa ka istorya sa duha ka tawo o sa kadato nga walay ngalan, no, o si Lazaro nga kabos. Ang dato luho, nani ang tanan, no, nani ang tanan sa kinabuhi, tungod kay nani ang tanan, ang kwarta, ang katigayunan, ang magkabtangan, so kanunay lamang nagkumbira, no, luho ang mga pamisti. So he really enjoyed the pleasure of life. Si Lazaro hinoon nga kabos, nahikawan, bisan gali sa basic needs sama sa pagkaon. Karon, miyamot ang kamatayon, o dinhi, nabaliktad ang ilang sitwasyon. Samtang si Lazaro, malipayon o ba ni Abraham, ang dato hinoon, tuwa, nahulog sa imperno. No? Alaot ang tao nga misalig sa tao. Silutan ang tao nga milaog o mibutang sa pagsalig sa kusog sa tao. Mao ni ang pulong sa Dios. Apan bulahan ang tao nga misalig sa Dios. So, ano na reversal of situation ining duha. Apan nga naman nga tungod lamang kay si Lazaro kabos na langit, no? Ug daghan ka nato siguro, we want to be identified with Lazarus. Og sure ball na ba jud na nga kita malangit? Is that an assurance na kita malangit? Tungod lamang kay kita kabos? Dili. Ang atong pagkakabos, ang atong pagkapobre, mao na kondisyon na ikaw mas mosalig sa Dios. No? Mas nagihanahanglan sa Ginoo. Mas mudangop sa Ginoo sa iyong panginahanglan. No? O tungod ini, ang Dios di mo pakyas sa mga tao nga muadto kaniya, magpakitabang, magpakiluoy, ug mosalig kaniya. Ang pasabuti nga, ang mga kawadon sa kinabuhi, imbis mahimong okasyon sa pagpakasala, pinagi sa pagpangawat, pangilad, o sa padiha, aron makakwarta, aron mabintaha, aron modato, ang kawadon sa kinabuhi, okasyon, unta gayod, aron mosalig ka sa Ginoo, modangop ka sa Ginoo, kaya Ginoo dili gayud di gayud ka pasagdan sa Ginoo. Kining Dios nga nagpakaon sa malangkam sa kalangitan, kining Dios nga nagbisti sa mga buwak, no, sa kaumahan, dili mo biya nimo, dili mo talikod kanimo. Ato ulit ka ng hinumduman mo Yesu Cristo. Ilabi na panahon sa mga crisis, no, kining crisis, economic, unsa pa mga crisis, okasyon ka na, nga mudangop kita sa Ginoo, nga atong hugton ang atong pagtuo, ang atong pagsalit sa Ginoo. No? Bulahan ang tao nga mulaom sa Ginoo, nga nagalaom sa Ginoo. No? Mao ni si Lazaro, wala man gisulti dinhi, ang iya lamang mitanaw sa langit. No? O nganong si kining dato na impierno man, wala siya maghimo og dautan, wala gyud nga siya nangawat, naglimbong nga tungod sa iyang nadato siya pinagi sa pagpanglimbong, wala gisulti dinhi. Siguro nadato siya kay aduna siya dako nga kabilin, nadato siya tungod kay kugihan, etc. etc. Apan na impierno gihapon ang iyang pagkalaglag dito sa impierno, ang hinungdan niya na kay siya wala makabatikod ni Lazaro. Wala manumbaling ni Lazaro. Wala niya tabangi si Lazaro. Mao ni ang hinungdan. No? Ang sala, kanang gitawag na itong omission. Ang dili paghimo
sa angay nga buhaton nga pwede untang mabuhat, sin of omission. Maka-impyerno di ay ang sin of omission. No? Kanang dili na kita makita sa mapinahanglan sa uban. Dili na kita mutabang sa ilang kalisdanan nga doon unta kita magbuhat. No? Peligro ka na, mga Isong Kristo. Mabitaw ka St. Francis de Assisi, nagingon nga, ang Diyos mihatag sa mga kabos, aron maluwas ang mga dato. Napasugot ang mga kabos ay may okasyon, aron ilang ipaambit ang blessings nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Kung ang blessing nga nadawat gikan sa Ginoo, blessing ka na sa Ginoo. No? What do you have that you did not receive? Matod pa ni San Pablo. Unsa may naan nimo nga wala nimo madawat gikan sa Dios, kung kana imo nadawat sa Dios, ang katuyon kana sa Ginoo nga imo kanang ipaambit ngadto sa nanginahanglan o kana dili nimo mabuhat, na miligro ang imong kalag, na miligro, no? Na miligro. Busa kinahanglan diay mga Isang Kristo nga maltigo kita nga mo paambit. Dili lang mga butang nga material, dili lang ang wealth, apil na atong health, atong kaluwasan, atong mayong mayong panglawas, apil na atong mga talento, apil na atong mga panahon, ang atong nadawat gikan sa Ginoo, nga atong ipaambit ngadto sa uban. No? Kaya kung kana dili nato buhaton, we just want to enjoy the blessings of God for us, for ourselves only, na kinabuhi kita sama nining dato sa Ebanghelyo. O namiligro ang atong kaluwasan. No? Busa, may Isang Kristo, mantigod gayon unta kita nga mo paambit sa atong kabtangan, sa atong talento, sa atong panahon, sa atong kapasidad, o unsa pa diha, aron matabangan ang lingan na hangdan, aron mabintaha ang ilang kahimtang. No? Ato pangayoon ang grace sa Ginoo, ang panabang sa itong santos ginahan, natunta nga kita, makakita, makabantay sa itong mga igsoon nga langinahanglan. O kung aduna kita'y mga mata nga makita kanila, ang Dios maghatag usab kanato og kusog o kaisog aron ato silang matabangan, maalagaran, umabintaha ang ilang kahimtang. Manindog palihog.